Maghiusa kita, pagsimba, pagdaig nining Santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Pauline's o GMA Regional TV. Maayong adlaw sa atong Ginoo mga igsuon. Malipayong piyesta sa Santissima Trinidad. Ang doktrina sa Santissima Trinidad maoy pinakalintunganay sa atong pagtuo. Ang pulong Trinidad dili makita sa balaang kasulatan apan pinasikad sa kasinatian sa pagtuo sa katawhan sa Dios ang simbahan nakamugna sa maong doktrina. Gipadayag sa Dios nga siya isip amahan ang magbubuhat sa tanan butang. Isip anak ang manluluwas sa tibuok kalibutan. Ug isip Espiritu Santo ang tigbalaan sa tanang tawo ug tanang butang. Usa lamang ug managsama sila sa kinaiya, gahom ug himaya, apan managlahi sa ilang papel ug relasyon, diha sa walay sinugdanan ug walay kinatubang gugma. Kitang tanan isip gimugna sa Dios, sumala sa iyang dagway o kasamahan, nakaambit sa patik sa Santissima Trinidad. Nan, walay tawo nga mabuhi sa iyang kaugalingon lamang. Kita gitawag sa pakigambit o pakiglambigit sa atong isigkatawo diha sa paghigugma. Ato nang andamon ang atong kaugalingon alang sa atong pagsaulog ni ining Santos nga Eucharistia. Atong iapil sa atong personal nga intensyon ang mga katuyoan sa atong TV Mass sponsors, benefactors, GCash online and anonymous donors. Ang mga intensyon na anaa sa inyong TV screen or monitors, ang mga intensyon sa atong production crew o ang GMA Cebu management and staff. Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen.
Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Mga igsuon, maghinulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog sa santos nga misa. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan ug kaninyo mga igsuon nga kalapas ko ko yamot sa hunahuna sa pulong sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala, busa ng amoy kong Santa Maria, kanunayng ulay, sa tanang manghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsuon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, ug pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita naingadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Sa iyang mga tao, di sa iyo
Mag-ampo kita. Dios nga mahan nga sa pagpadala sa pulong sa kamatuoran ug sa espiritu sa kasantos nganhi sa kalibutan, mipadayag ka kanamong mga tao sa imong katingalahan nga misteryo, ihatag kanamo dinhi sa among pagpadayag sa matuod nga pagtuo, ang pag-ila sa himaya sa tunhay nga Trinidad ug pagsimba sa iyang kahiusa diha sa gahom sa iyang kahalangdon. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon sa mga panultihon. Mao kini ang gingon sa kinaadman sa Dios. Una ako sa tanang binuhat sa Ginoo, ang una sa iyang mga gimugna. Gibuhat ako niya sa sinugdanan pagayod, sa wala pa buhata ang kalibutan. Nahimugso ako sa wala pa'y mga lawod, sa wala pa'y mga tubod sa tubig. Dito na ako sa wala pa ang kabukiran ug ang kabungturan. Sa wala pa buhata sa Dios, ang kalibutan ug ang mga kaumahan. Bisan gani sa wala pa yuta. Dito na ako sa pagpahimutang niya sa langit, sa paghikyad niya sa gitagbuan sa langit ug sa yuta, latas sa kadagatan. Sa paghayhay niya sa mga panganod sa langit, sa pagpabuhagay niya sa mga tuburan, sa kalawran, ug sa pagsugo niya sa mga tubig sa dagat, sa dili paglapas sa ilang utlanan. Dito na ako sa pagbutang niya sa sukaranan sa kalibutan. Tupad ako niya, maurag arkitekto ako. Ako'y maglilipay kaniya adlaw-adlaw. Malipayon ako kanunay uban kaniya. Malipayon ako uban sa kalibutan ug sa katawhan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. O Ginoo among Dios, pagkakatingalahan sa imong ngalan sa tibuok kalibutan. O Ginoo among Dios, pagkakatingalahan sa imong ngalan sa tibuok sa pagtanaw ko sa imong kalangitan, ang buhat sa imong mga tudlo, ang buwan ug ang kabituunan, nga imong gipahiluna. Unsa bang tao, nga nanumbaling ka man kaniya, o ang anak sa tao, nga nagtagad ka man kaniya. O Ginoo among Dios, pagkakatingalahan sa imong ngalan, sa tibuok kalibutan. Imo siyang gibuhat nga ubos lang, ug ditay sa mga anghel, ug imo siyang gipurong-purungan sa himaya o kadungganan. Gihatag mo kaniya ang pagmando sa mga buhat sa imong mga kamot. Gibutang mo ang tanan
ubos sa iyang tiilan. O Ginoo among Diyos, pagkakatingalahan sa imong ngalan, sa imong kalibutan, ang tanang mga karnero o kabakahan o bisan ang mga mananap sa kaumahan, ang mga langgam sa kahanginan, ang mga isda sa kadagatan, ug ang tanan nga nagalangoy sa katubigan. O Ginoo among Diyos, pagkakatingalahan sa imong ngalan, sa tibuok kalibutan. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Sanglit gihimo naman kitang matarong sa Dios, pinaagi sa pagtuo, may panagdait na kita, ug ang Dios pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo. Pinaagi sa pagtuo, gidala kita niya ngadto sa grasya sa Dios, diin nagkinabuhi kita karon, ug nagmalipayon diha sa paglaom nga makaambit gayud kita sa himaya sa Dios. Nagmalipayon usab kita diha sa atong mga pag-antos, kay nasayod man kita nga ang mga pag-antos maghimo kanatong mapailubon. Ang pagpailob makapahimuot sa Dios, ug ang iyang kahimuot naghatag kanatog paglaom. Kining paglauma dili gayud mapakyas, kay gibubo man sa Dios ang iyang gugma sulod sa atong mga kasing-kasing, pinaagi sa Espiritu Santo nga gasa sa Dios kanato. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo mana kaninyo. Kinitlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, daghan pa unta akog isulti kaninyo, apan karon dili pa kamo makatugkad niini. Apan inigabot sa Espiritu sa kamatuoran, tultulan kamo niya sa tibuok kamatuoran. Dili pa siya magsulti sa iyang kaugalingong pagbuot, kundili sultihan kamo niya sa iyang nadungog, ingon man sa mga butang umaabot. Himayaon ako niya, kay ang ania kanako maoy iyang isulti kaninyo. Ang tanan nga iya sa amahan akua, busa giingon ko nga dawaton sa Espiritu ang ihatag ko kaniya ug isugilon niya kini kaninyo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Maayong buntag sa atong mga kaigsuonan diha, tiglantaw sa television,
kining atong regular Sunday Mass karon mga kaigsunan, Domingo sa Santissima Trinidad. Mga kaigsunan, kami sa congregation pag adunay mga bag-o nga abot na mga missionaries from abroad, kanunay mina ay mga kana bitaw ang gitawag nato mga informal sharing, no? Kanang casual ra na sharing. Kining among kauban dito siya na-assign sa Southern Africa. Unya mga kaigsunan, ang mga balay kuno dito sa iyang lugar nga gi-assignan mao ang gitawag na traditional mud houses. Kana bitaw nga ang materials nga gigamit kana na mga salapok. Pero baga-baga man sad ang itsura sa mga mud houses. Ug kaning mud houses mga kaigsuunan, aduna ray duha ka bintana nga gamay, no, sa other side and the other side also. So duha ra gid ka buok. Of course, kay makasunod ra ang kuan, ang sun rays, no, dito sa duha ka bintana pag sunset na og sunrise. Mo nang purpose sa ilang mga mud houses. And then dito sila sa usa ka village parish. So naa sila'y kanunay nga weekly Bible sharing or study groups na didto gyud sa sulod sa balay ilang pagabuhaton kining weekly Bible sharing. And na-timing gyud mga kaigsuunan nga ang ilang reflection or ilang gipamalandungan mao kining may tungod sa Santissima Trinidad. Imagine, so nagkuan sila na unsa ka pag-reflect ani na kaning at Santissima Trinidad. Ang una mga kaigsunan, paghuman sa ilang opening prayer, ang lay minister, no, nag-ingon nga hala, lisod man kaayo ni siyang pamalandungan kining Santissima Trinidad, no? There is one God, no? And three persons gyud ang atong pamalandungan ani. Murag lisod kaayo. And sa atong pag-analyze, murag bitaw, impossible. Ang ikaduha mga kaigsunan, mao ang school teacher, the same thing. Ingon pod siya, hala, lisod man kaayo ning pamalandungan na one God and three persons. Unya, dito sa ilang grupo, ang tag-iya sa mud house, no? Nag-ingon siya na, ako dili kaayo ko, wala ako naka-eskwela og taas na pag-eskwela, and then tiguang na gyud ko, pero na ako'y ipaambit nga ginagmay mahitungod aning Santissima Trinidad, no? Hinumdumin ninyo katong kita gibunyagan, no? Ang giingon sa pare, no? Bunyagan tika sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo ug gibubuan ang agtang o ang ulo sa bata nga gibunyagan during baptism. And then, ingon siya, sa akong pagpamalandong kining one God, three persons, tanaw na to kining duha kagamay nga bintana diri sa mud house. No? Di ba kining bintana makakita ta sa sun rays during sunrise? Makakita gihapon ta sa kahayag paghapit na mag-sunset, no? Kana mga kaigsunan ingon sa kuan sa katong idaran nga kauban nila sa sharing, kanigyod makaingon gid kita na pareha ni siya, murag ni siya pareha sa Santissima Trinidad. Ang adlaw mo represent sa God the Father, ang kanibitaw na mga sun rays mo represent mga kaigsuunan kuno sa God the Son, and of course, kining warmth, o kanang kainit na makakuha nato aron kita mabuhi o aron ang atong health maayo, mao kini ang Espiritu Santo. So mao kato ang iyang comparison, ang iyang simple nga explanation mga kaigsuunan dito sa ilang group sharing as shared to us by our companion dito gikan sa Southern Africa o sa mga village kung asa ang mga balay sa mga tao, mga mud houses. Then, nakauli sila, na naa sila'y bound, no, sa ilang kaugalingon, nakasabot sila tungod ni ining three persons of the most Holy Trinity
ug kining mga aksyon sa ilang kinabuhi. Mga kaigsuonan, kung atong tagsa-tagsaon kining Father, Son, and Holy Spirit na atong pamalandungan, no? The Father, known to be the Creator God, no, is the head, no? Kumbaga sa atong family pod na atay Father, no, head sa family, kini pod head sa tibuok kalibutan, sets direction sa mga tao ug naghatag kanato og guide aron dili ta masaag sa ato. Kitang mga anak, kita ang mga disciples, nagpalig-on kanato alang sa mga pagtudlo kanato sa atong amahan. Di ba sa atong pamilya magtambag kanato ang atong amahan nga kini doy, kini inday, buhatay kini maayong butang aron dili ka masaag sa imong dalan, no? Later on makarealize ta makahuna ta mga kaigsuonan nga tinuod baya ang gisulti sa atong Ama. In a similar way, Creator God sets direction in our lives. Unya mga kaigsuonan, as much as possible ang atong God the Father, no, tries to hold together the different communities, everything and everyone that He created. So kana, ang ikaduha mga kaigsuonan, kining the Son or God the Son, known to be the Redeemer, is the key in revealing God to humankind. Kumbaga mga kaigsuonan, makaingon kita na the human face of God is Jesus Christ Himself, naghatag kanato og good news, proclaiming good news, magpaayo sa mga masakiton, no? Kinibitaw na makasasala, pasayloon, kanang mga tao na kuan ang ilang mga relationships, broken relationships, and finally, kinadak-an nga gibuhat sa dasan, walay lain ang pagpakamatay sa krus. Ug mga kaigsuonan, of course, ang iyang gisaad alang kanato na ipadala usab, ang ikatulo nga persona sa Santissima Trinidad, walay lain ang Holy Spirit. Unsa man ining Holy Spirit mga kaigsuonan, no? Kini ang gitawag na sanctifier, no? Consecrate, to purify us, to consecrate us in the fulfillment of the promise of Jesus Christ. Dili, no? Makita nato ang gitawag natong divine love. Father, Son, and Holy Spirit. Sa tanan ng atong mga buhaton, no? Di ba? We always invoke the Trinity. Pagsugod pa lang sa atong activity, let us pray in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Plus, kini mga kaigsunan na Holy Spirit, gitagaan tag mga gifts. Gitawag natong 7 gifts of the Holy Spirit: wisdom, understanding, counsel, fortitude, knowledge, piety, and fear of the Lord. Kompleto na ta ang atong kaugalingon kung atong tan-awon sa konteksto sa relationship sa Trinity o sa Santissima Trinidad, kompleto na kaayo ni sa atong kinabuhi. Wala na tay laing pangitaon. Invoke always the Holy Spirit so that kitang tanan usab kompleto gihapon sa inadlaw-adlaw natong kinabuhi. Ang atong first reading mga kaigsuonan sa kini sa panultion, nag-ingon nga ang tanang atong makita gikan sa kamot sa Ginoo, no? Langit, yuta, dagat, ug uban pa diha, created all by God. Makita nato diri ka mga kaigsunan kung unsa ang gahom sa atong Ginoo. Karon ang pangutana kanato, unsa ba nato ang how do we treat God's creation? Diba? Katong miaging eleksyon, no, ang mga makabasa ko sa mga commentaries, ang mga kahoy, no, ipangpilitan og mga tarpaulin, diba? Butangan og lansang, kani bitaw na natural na kahoy, butangan nimo og mga laing mga elements diha sa atong katilingban. So ang kahoy kung makasulti bad na siya, musulti gyud na oy palihog daw in town, no? Ang nature, ang God's creation, mo kita makabantay ta karong mga panahona ngano kaha ang nature, no, ang kinaiyahan usahay, no, daghang mga kasinatian kita na sa una wa nato mahinumduman, ay wa ta makahinumdum na nahitabo man di ni ang baha,
ug unsa pa diha ang pagdahili sa yuta diha sa mga bukid, mao kana mga kaigsuonan, because we have not taken care of God's creation. Kini mga kaigsuonan sa ikaduha natong pagbasa sa pagkakaron, no? Kita gipawad-an og sala sa atong Ginoo ug gihatagan ta og kalinaw. Importante kaayo mga kaigsuonan na kitang tanan, no, naatay kalinaw sa atong kasing-kasing. Kining maong kalinaw gihatag kanato sa Ginoo pinaagi sa Espiritu Santo. Maoy kining banal na balaang espiritu kanunay nagsulti alang kanato sa tanang kamatuoran nagkikan sa atong amahan. And of course mga kaigsuonan, kining atong ebanghelyo sa pagkakaron, hinumduman nato katong istorya nato sa introduction part, no? The three-dimensional experience of our salvation, Father, Son, and Holy Spirit, no? Kining tanan, kining Santissima Trinidad, presente kaayo mga kaigsuonan sa tanan natong mga activities sa atong kinabuhi. Pagsugod pa lang, until kita mahuman, mag-invoke kita, atong tawgon kanunay, in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Nagatuwa ko sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Jesucristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nagipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakop sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matay ug gilubong, nikonsad sa mga minatay, sa katulog adlaw na banhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa to sa Dios nga Amahan nga makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron sa paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga pag-ampo sa katawhan, mag-ampo kita sa Dios nga magkahiusa ang tanang tao, bisan nagkadaiya ingon nga ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo usara. Moingon kita, hiusaha kami Ginoo. Nga ang simbahan pinaagi sa iyang kamanggiluyon, ipadayag niya ngadto sa tanan ang gugma sa Amahan alang sa Anak diha sa Espiritu Santo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Nga ang tanang Kristohanon maghiusa aron ang ilang kahiusahan mapadayag sa hingpit nga katilingban sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Nga ang atong nasudnong pangangamahanan mupakitag pagtagad sa tanang lungsuranon, ilabi na sa minoriya ug lahig kultura. Mag-ampo kita sa Ginoo. Nga pinaagi sa ilang pag-atiman sa usag-usa, ang atong Kristohanong katilingban, mamahimong makitang ilhanan sa gugma sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga ang halangdong Teofilo Kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Mag-ampo kita sa Ginoo. Nga ang mga nangamatay makaambit na ni anang walay katapusang pinag-inampitay sa gugma tali samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amo, tabangi kami, aron padayon kaming mamati sa imong mga pulong. Himuha kaming mahiusa sa imong balaang pulong nga nagpuyo uban kanimo, og sa Espiritu Santo,
karon ug hangtod sa kahangturan. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo, aron nga akong inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan. Alang sa pagdaig pagimay sa ingalan, alang sab sa atong kapusnanan, o sa tibok niyang santos nga simbahan. Santo sa Ginoong Dios namo, pinaagi sa pagsangpit sa imong ngalan, kining mga halad sa among pag-alagad, o pinaagi niini himua kami nga tunhay gayod nga gasa alang kanimo, kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maana kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Santos nga mahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay ikaw uban sa imong anak ug sa Espiritu Santo, maoy usa ka Dios, usa ka Ginoo, dili sa kausas sa persona kundi sa Trinidad sa usa ka kinaiya. Kay ang gituuhan gud namo mahitungod sa imong himaya nga gipahayag nimo, mausab ang gituuhan namo mahitungod sa imong anak ug sa walay kalainan mahitungod sa Espiritu Santo. Aron sa pagpahayag namo sa matud ug walay kinutubang pagka-Dios, simbahon namo ang tulo ka nagkalain-laing persona ug ang kausa sa ilang kinaiya ug ang kasama sa ilang kahalangdon. Kini ang gidaig sa mga anghel ug mga arkanghel, ingon man sa mga kerubin ug mga serapin, nga sa walay huno nga nagatuaw matag adlaw sa usa ka tingog sa pag-ingon. Lagi
Santos gid ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ni ining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo, nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyong kaugalingon, mikuha siya og panganmipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagitapos ang panihapon, miko sa kalis, mipasalamat kanimong pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini og panginom ka mga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo nagahalad kami kanimo amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdum Ginoong imong simbahan sa tibuok kalibutan, himua ang mahimpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among papa, ni Jose among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dadas silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nga na kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita samahan atong gamiton ang mga pulo nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amen.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan, natagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo, ayaw tanawa ang among mga sala, kundi lang pagsalig sa imong simbahan o sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw o kahiusa, ikaw nga buyog hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maana kaninyo. Ipakita tang panaginig sa unay. Peace be with you. Peace be with you. Kini mao ang poder sa Dios nga nagwagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw, ug gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen.
Mag-ampo kita. Makaayon ta namo sa lawas ug kalag Ginoong Dios namo ang pagdawat ni ining sakramento ug ang pag-ila sa Santissima Trinidad ug sa ulusahong kahiusa sa tagsa-tagsa ka persona. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pag-ampo alang sa masakiton. Langit mong Amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit ug kamatayon sa krus, aron itudlo ang bertud sa pailob diha sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo nga among gihalad alang sa masakiton, hinaot nga ang nag-antos tungod sa sakit ug balatian, makaamgo nga gipili siya aron mahimong santos, ug nga ang iyang kasakit nahiusa sa kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Mga igsuon, sa ngalan sa akong mga kaubanang madre, sa Daughters of St. Paul, akong kinasingkasing nga pasalamat ngadto sa atong Mass Presider karon, kang Reverend Father Al Araceli, SVD, San Carlos University, Cebu City. Kinasingkasing usab nga pasalamat ngadto sa atong mga lectors gikan sa San Vicente Ferrer Parish, Orhelio, Cebu City, sa atong choir, Shrine Harmonic, San Pedro Calungsod Shrine, Cebu City, ug sa atong prayer group, World Apostolate of Fatima, Pasil, Cebu City. Among way kinatubang pasalamat ngadto sa atong TV Mass sponsors, benefactors, GCash, online and anonymous donors, sa ila o sa inyong kamanggihatagon o makananayang suporta aron makapadayon kita sa pagdala ni ining santos na misa sa telebisyon ngadto sa atong mga kaigsuonan nga dili makahimo sa pagsimba tungod sa mga kakulian sa panglawas ug uban pang mga hinungdan. Ug alang ni adtong buot nga magpadala sa ilang hinabang o love offerings agig suporta ni ining misa sa telebisyon, ana agihapon sa inyong screen ang atong account name, account number ug ang GCash number. Daghang kaayong salamat. God bless you. Ang Ginoo mag-amping kaninyo sa kanunay. Ang Ginoo maanaa kaninyo, manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, Amahan ug Anak ug Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, lakat kamo sa kalinaw o gugma ni Kristo. Salamat sa Dios.
We, the Daughters of St. Paul, are missionary sisters dedicated to proclaiming the gospel through the communications media. We are present in all the continents of the world, uniting our efforts in mind, will, and heart in synodality with the Church through the Pauline Media Centers, radio and internet channels, and Pauline's Institute of Communication in Asia. Connect with us at www.paulines.ph or email at vocfsp@paulines.ph or FB Paulines Vocation PH.